Guys, di na lang jud ko mangumbira. Bahala na mo panos pa ng sudan, di ko mangumbira kay ako'y makabalos og hello ah. Hiloan po na kong indren. Okay guys, kaya hinoktok in taon ko no kay mura magalain ni akong tiyan o mutindog lang ko ani kay mura galain ko akong tiyan. Bangon nung ka ni kaya. Gantaan ni padulong sa CR guys kay murag kalibangon nam jud kay ko murag mugawas na mangyud. Hapit tayo. Sakitas tiyan oy. Dire gyud. Sakit na jud kayo. Lain sa kong tiyan eh. Daguok man kalibanga man ko noon. Pasti lang baboy ram tak taon ko gahapon unta maagi sa kasal. Daguok sakit sa tiyan. Sam tong kauna ta mura magbutangan og hello. Ay nako mugawas yung taong ko murag nawaswasan na jud ni akong tiyan ba. Buwasan ra kita sa kong tiyan. Pagkasakita ka sa tiyan eh. Murag mamatay ko sa kasakit. Unsa may gibutang na ato dugay. Pakakaon jud kog hugaw. Unya ani kalibanga na pud ta kay humanang sakit sa tiyan mo. Unya dapat kalibang-libang na pud. Ay lain na lingkod sa tanay kalakihan ni. Potro maglayong kumbira. Ano? Dili na jud ko mangumbira sunod ani. Sakit-sakit lang sa tiyan. So saon na lang. Napapapod sakit utian ato. Ako saka na lang ko pahuway yung ani kay mo purot-purot na po ni onya atong tiyan kalibang-libang na po tani onya. Pahuway sa tagkajot ya malibang na po ta. Similoya jud ko ani karong adlaw. Guys, kamo nakasulay na mo kalibanga. Pagkasakitan ng tiyan mo kalibanga dahil pating mauta kayo. So, kutasan tag inotong. Di malalim man yung makalibanga de. Pagkasakitan tiyan. Tiyan sakit. Dayon akong tae, akong lubot gapurot-purot. Then halang man kalain na sa mo tong gikaon ako gahapon nga. Halang akong lubot. Inigawas gawas akong hugaw. Tutong mataig yun ko. Sa grabe di makaya maghalang akong lubot. Guys, di na lang jud ko mangumbira. Bahala na mo panos pa ng sudan, di ko mangumbira kay ako'y makabalos og hello ah. Hiloan po na kong indren.